Mayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut po nga ang Ginoo magauban kanato karon. Magapasalamat usab ako sa mga tao, mga leadership nga kita makahimo og Bible study. Daghang salamat sa mga sa BJNP Gihulngan City, sa Vallehermosa City. Daghang salamat kaninyong tanan. So sa walay paglangay-langay, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga imong gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan. Daghang salamat sa imong dako kayong gugma nga iyang gihatag ang kinabuhi aron nga kita adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, tudloa kami sa leksyon karon kung unsay gusto nimo nga kami makahibalo. Ubani among kasing-kasing hinaut punta nga kami malumo o kami usab makakita kung unsa ang imong itudlo kanamo karon. Nagahangyo kami sa Espiritu Santo nga mao'y magauban, magadumala karon sa ngalan ni Hesukristo nga bugtong mangluluwas. Amen. So sa usang semana gatuon kita sa versikulo 21. O wala nato natapos ni, so we will try our best nga matapos ni. So as a review, mag-review kita nga didto atong nahibaw-an hain gikan ang adlaw sa Lukay. Adlaw sa Lukay mao na ang madaugong pagsulod ni Jesus ngadto sa Jerusalem. Sa iyang pagsulod dito sa Jerusalem, nga nagsakay siya og asno, donkey. Ang mga tawo ang ilang mga sinina ilang gibutang sa dalan, nagputo sila mga dahon ilang gibutang sa dalan aron nga ang ilang paglantaw nga ang Misaya, ang manluluwas miabot na. Mao na ang pagsulod ni Jesus ngadto sa Jerusalem. O kining tanan pagsulod niya gitagna na ni pila ka gatos ka tuig nga si Jesus mao ang manluluwas. O didto o pagkahuman didto Domingo, misulod ayon siya dito sa templo. Ang templo ang pinakadakong simbahan nila dito. Ang tanan sa ilang reliyon dito napuno dito sa templo. Og misulod siya sa templo, unsay iyang nakita. Nakita niya nga ang templo gihugawan, daghang kaayong negosyante nga unta balay ni sa pagampo. So unsay gihimo ni Jesus, makita nato nga siya nasuko, iyang gipamalibay ang mga lamesa, ang mga gibaligya iyang gipang tapon. Makita nato nga si Jesus masuko day usab. Unya unsay giingon ni Jesus? Mingon siya nasuko usab siya sa mga dito usab ang mga bata midahig kang sa atong Ginoong Hesukristo. Og tungod niini ang mga leadership sa templo gusto niyang, hey, pahunungan ang mga bata kay nagdahig sila nimo. Apan kini nasulat na usab nga ang mga bata modaig sa atong Ginoong Hesukristo. O paghuman dito si Jesus mibiya miadto dito sa Betania, dito siya natulog mao nay Domingo. Natulog siya dito sa balay ni Lazarus, ni Maria ug Martha, Domingo. Pagka Lunes, mibalik na usab siya sa templo. Mao ni Lunes, mao ni Semana Santa. So sa Domingo, adlaw sa Lukay. And then atong mahibaon dito nga gibalibay niya ang mga lamisa karon Lunes. Miadto na usab si Jesus sa templo. Dinhi kita magtuon. Sa pagbalik ni Jesus paingon sa syudad ni anang pagkabuntag gigutom siya. Atong mahibawan nga si Jesus kumpleto nga Ginoo, gigutom siya. Ikaw ako gigutom. Ako karon sa pag-upload na ako sa video, gigutom na pug ko. Mga pila na ka oras wala akong makakaon. Pero anyways, gigutom si Jesus. So ubang mga tao moingon, si Jesus dili na Ginoo, gigutom.
Kay balo kita nga si Jesus kumplito nga Ginoo, kumplito nga tao, right? Versikulo 19, sa daplin sa dalan nakakita siya usa ka kahoyng igera. Ang igera murag wala na sa Pilipinas. Daghang kayo sa ilang panahon didto ang igera. So ako mo sa akong pagbasa kay wala ko kay balogon sa igera pod. Akong gibasa gitunan. Kini ding igera daghang kayo sa Jerusalem sa unang panahon or Israel. Makita nimo nga lain ni siya. Kay ang una makita nimo nga ang bunga magbunga siya. Pag hinug-hinog na sa bunga ang dahon musunod. Munang mataguan ang bunga. So lain ni siya. So mao ni atong tan-awon, okay? Sa daplin sa dalan nakita siya usa ka kahoyng igera. Midol siya niini apan walay nakitang bunga kundi mga dahon lamang. Busa giingnan niya ang kahoy. Dili na gayud mamunga. O diha nalaya ang igera. Murag gitunglo ni Jesus ang igera. Kay wala siya nakita nga gigutom siya o ang paglantaw niya naauntay bunga kay daghang kaayong mga dahon pero paglantaw niya wala di ay. So natingala ko nganong gitunglo man ni Jesus ang igera, nganong nasuko man siya. Unsa man siguro leksyon nga iyang itudlo sa mga disipulo. May tungod sa maayo lang sa guwapo kayong igera. Guwapo pero wala day bunga. Unsa may siguro gitudlo niya? Kinsa may iyang igipasabot niya ini? Posible ba siguro nga adunay mga tawo nga relihiyoso kayo, siging adtog simbahan, memorize ang mga pag-ampo, maayong sinina. Apan sa ilalom di ay wala, sa kasing-kasing wala, maayo lang tan-awon sa guwa. Posible ba siguro nga mo ni bot ipasabot ni Jesus? And then versikulo 20, nakakita niini ang mga tinun-an og nahibulong sila. Nangutana sila, nganong nalaya man dayon ang igera? Si Jesus, natingala usab ko nganong mahibulong man sila nga daghang man nakitang mga milagro nga gihimo ni Jesus. Kini simple lang na igera, nahibulong sila. Si Jesus mitubag, mao kini ang tinuod kon motuo lang kamo og dili magduha-duha. Makahimo kamo sa akong gibuhat niining kawing igera og dili lamang kay kinira, makahimo usab kamo sa pagsugo niining bungtura sa pag-ambak ngadto sa dagat ug mahimo kini. Kon motuo kamo, versikulo 22, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. Nagkalot ako sa akong ulo niini, wala ko makasabot. Unsa may nganong nasuko man si Jesus nga walay bunga, nga unta na may mga dahon. And then miingon siya, nagtulo siya may tungod sa pag-ampo. Miingon siya, kung naamoy wala mo magduha-duha kining bungtod mo ambak kung mag-ampo mo. Mao ba naibot ipasabot ni Jesus nga kung mag-ampo kita dili magduha-duha kining bungtod atong ipaambak sa dagat? O miingon siya, bisag unsa kadako ang imong problema, bisag unsa kadako kung dako ni sa bungtod, apan kung musalig kita sa atong Ginoong Hesukristo, tabangan niya kita sa atong problema. Posible siguro. And then, nagkalot usab ako sa akong ulo. Kung mutuo kamo, mingon si Jesus, madawat ninyo ang bisan unsa. Wow! Unsa may buti pasabot ni Jesus? Bisag unsa lay atong pangayoon ihatag niya? Ako amahan, na ako'y mga anak ug apo, dili na ko ihatag ang tanan nga ilang gusto, bisag muhilak pa sila, bisag mo siyagat pa sila, bisag unsa lang himuon, basta dili maayo, dili na ako tagaan. Mao ba nibot ipasabot ni Jesus nga bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo? Kay kining usa ka bersikulo sa 22 giabusahan ni.
Anuday daghang mga tawo nga kung mutuo lang ka ang tanan nimong pag-ampo ihatag, bisag kwarta ihatag, taas ang kinabuhi tanan ihatag kung mutuo ka. Tinuod ba gyud ni? Usa kita mo lantaw, usa nato moingon nga ihatag sa tanan. Atong tan-awon usab unsa may gitudlo sa uban nga prinsipyo sa Bible. So naay mga tulo nga akong nabasahan nganong dili dunggon sa Ginoo atong pag-ampo. So ako ipakita nimo ni gisulat na ni Santiago. Si Santiago igsoon ni Juan. Mao ni siya si Juan o si Santiago ang ilang inahan nangayo og pabor ni Jesus nga magsikat untang duha niya ka anak. Pero anyways, wala na sa atong topic. Nagsulat si Santiago may tungod kung unsa ang nga dili dunggon sa Ginoo. Mao ni. Basahon ninyo og sa dihang nangayo wala kamo hatagi nganuman kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. So ang pangayo di ay personal. Ang inyong pangayo mura og greediness. Imagine miingon si Jesus, magtagbaw sa inyong lawasnon nga kaibog. Ang lawasnon nga tagbaw ninyo inyong kaugalingon, tagbaw ninyo nga bisag kinsa ang inyo kung naamoy nagustuhan nga babae bisag may asawa ka. Gusto ninyo dili na dunggon sa Ginoo. O kung miingon nga aduna kay exam, wala ka magtuon, miingon ka makapasa unta ko. Wala man ka magtuon. Dunggon ba siguro na nga kaugalingon mo lang nimo na? O miingon kang akong isabong akong manok karon. Hinaot pa unta nga kini makadaog magampo ka. Dunggon ba siguro si Ginoo? Ang iyong pagampo kay murag greediness, hangol para lang sa imuha. Muna usa sa mga butang nga dili dungkon sa Ginoo tungod kay nangayo man kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Aduna po'y usa nga sinulat ni Juan, unang Juan. Pakita ninyo. Og makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya. Sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayod kita niya. So dili day basa-basag unsay atong pangayoon, kundili unsa sa kabubuton sa Ginoo. Ang akong asawa karon adunay surgery operasyon karong Martes. Ang atong pagampo nga ang Ginoo ang masunod. Gusto nato nga magampo kita nga tabangan sa Ginoo ang mga doctor, nurses. Pero kung unsay gusto sa Ginoo, mao nay masunod. So, kung unsay atong pagampo, kinahanglan sundo nato ang Ginoo. Kung unsay iyang plano sa atong kinabuhi, dili ang imong plano, dili ang akong plano. Kinausab si Haring David. Si Haring David nga nagsulat siya sa Salmo. Naghatag usab siya og prinsipyo mahitungod nga dili dunggon ang atong pag-ampo. Kon gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Dios. Mingon sa Haring David, kung akong gitipigan, kung akong gitaguan lang ang akong sala, wala na ko isulti ni Jesus. Wala na ko isulti sa Ginoo. Ang Ginoo mahibalo sa atong sala. Apan kinahanglan nga kita atong isulti niya, atong ikumpisal niya ang atong sala. Dili di ay mamati ang Ginoo kung adunay sala sa atong kinabuhi. Usa sa mga sala nato nga kadaghanan, bisag ako galisod pud ko, kanang pagpasaylo.
adunay mga tao nga dili nato gusto o kini mga tawhana na sa gihimo nga dili maayo nato makaingon kita dili ko makapasaylo kaniya bisag unsa pa himon dili makapasaylo. Nahibalo ba mo nga miingon si Jesus kung dili ka makapasaylo sa usag usa dili usab ka pasayloon. Nganong dili man ta makapasaylo nga si Jesus gipasaylo kita bisag unsa kadako sa atong sala. Gipasaylo o gusto niya nga kung kita napasaylo magpasaylo usab kita sa mga tawo nga nakasala kanato. O kahibalo ba mo nga kung dili kita makapasaylo dili usab dunggon sa Ginoo ang atong pag-ampo. Bisag pila pa kalibo kang mag-ampo, bisag magligid-ligid ka pa, muhilak apan kung wala ka nakapasaylo sa isig usa ka tawo dili usab dungkon sa Ginoo. So ang atong Dios dili lang basta-basta kung unsa imong pangayoon nga iyang ihatag. Adunay mga requirements. Usa niya dunggon ang atong pag-ampo. Okay. So dili lang na to daghanon ang explanation. Moadto kita sa versikulo 24. Ang pangutana may tungod sa otoridad ni Jesus. Si Jesus mibalik sa templo. Samtang nagtudlo siya sa kadaguan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo miduol kaniya og nangutana. Versikulo 23. Unsa may imong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo ni ining katungura? Si Jesus mitubag kanila. Mangutana ako kaninyo og usa lang kabutang og kon makatubag kamo tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Ikaw ako karon na nabalo nga ang atong Ginoong Jesucristo adunay otoridad. Siya ang gabuhat sa kalibutan. Siya ang nagpakamatay kanato. Siya ang walay sinugdanan, walay katapusan. Aduna siya otoridad. Kini silang mga tawhana nangutana, wala ta kay balo og ang ilang pangutana dili gyud nga gustong maantigo. Gusto lang nga magpakaulaw. Gusto daghang mga tawo ngingon ana. So, gipungutana nila si Jesus. Hay man gikan ang imong otoridad. Si Jesus mitubag kanila. Mangutana ako kaninyo ug usa lang kabutang ug kung makatubag kamo tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat na ining mga butanga. That is 24. 25. Kini ang pangutana ni Jesus. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag gikan sa Dios? Gikan ba sa Dios o gikan sa tao? Simpleng pangutana. Apan lisod ma-answer nila. Kinsa man ni si Juan? Mag-review kita Juday. Si Juan mao'y ipadala sa Dios aron nga pagsawag sa maayong balita nga ang Misaya na anan miabot na. O ang iyang mga sermon, nagsermon siya nga kinahanglan ikumpisal nato ang atong sala, magrepent kung unsay atong ihatag sa Ginoo ang atong mga sala. O pagkahuman miingon siya, di na pa ka mabunyagan kung maghinulsol ka sa imong sala. Kini di na pa ka mabunyagan sa unang panahon, sa panahon ni Jesus. Kining bunyag wala ni dili ni gasugod sa Kristyanismo, gasugod ni sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo usa sila moadto sa templo para mosimba, na swimming pool, magbasa sila, musalom sila, magbasa. Ang ilang paglantaw nga nabasa na sila, limpyo na sila, moadto na sila sa templo magampo. Pero si Juan miingon kinahanglan malimpyuhan ang imong kasing-kasing. Mao ni gusto sa atong Ginoong Jesucristo. Usa ka makasimba. So, mo na si Juan. So, gipungutana sila.
O versikulo 25, gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kanila. Niingon sila, unsa may atong itubag? Kung moingon kita, gikan sa Dios, moingon siya kanato. Nganong wala man lagi kamo mutuo kang Juan? Apan, verse 26, kung moingon kita, gikan sa tao, mahadlok usab kita kung unsay buhaton unya sa katawhan, kay sila rabang tanan hugot nga nagtuo nga si Juan usa ka propeta. So di sila makaiskapo. Busa giingnan nila si Jesus, wala kami masayod. O mingon siya kanila, dili ko usab kamo tug-anan, diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Excuse me. So, dini ko believes sa atong Ginoong Jesucristo nga, hey, mag-answer sa mo, usa ko mutubag sa inyong pangutana. Abi nila, mausahan nila ang atong Ginoong Jesucristo. And then, nagtulo pa gyud si Jesus. Sa versikulo 28, naghatag siya sambingay, may tungod sa duha ka anak nga lalaki. So, mao ni sambingay. Naibalo kitag sambingay, usa ka istorya nga yutanon, pero espirituhanon ang bote pasabot. Versikulo 28. Karon unsa may inyong hunahuna? Diay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan, Dodong, trabaho karong adlaw dito sa parasan or sa uma. Mitubag siya, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto sa parasan. Nagtrabaho siya dito, nagdaro siguro. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon. Oo, muadto ako. Mitubag, apan wala muadto. Versikulo 31, miingon si Jesus, kinsa man sa duha ang mituman sabot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis o ang mga daotang babae, mga pampam, una pang makadawat sa panalangin sa paghari sa Dios kay kaninyo. Wow! Kini sila mga reliyoso, gasidlak-sidlak ang mga sinina. Daghang ampuon. Binilag sila ang pinakasikat, reliyoso na sila, duol sa Ginoo. Pero si Jesus miingon nga ang kubrador sa buhis o ang mga pampam, mauna pang makadawat og panalangin kay kaninyo. Kay, nga naman, versikulo 32, kay miani kaninyo si Juan nga magbubunyag aron pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, apan wala kamo mutuo kaniya. Ang mga kobrador sa buhis o ang mga daotang babae, hinuon mao'y mituo kaniya. Apan kamo, bisag nakakita na kamo niini, wala gihapon maghinulsol o mutuo kaniya. So, kini mga tawhana, isultan na Jesus, ang inyong kasing-kasing, wala na lempiuha, wala mo naghinulsol. Maayo lang mo sa guwa, pero sa sulod, wala di ay. Posible ba nga kita usab makaingon ang Ginoo? Hey, maayo lang mo sa guwa, pero sa sulod kasing-kasing, wala di ay. And then, aduna po laing sambingay nga gitulo ni Jesus sa ilaha. Si Jesus mingon, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan og nagtanom og mga paras, nagtanom og grapes. O gikural niya kini og nagkalot siya lungag og giukanan sa ubas og nagtukod siya pasilunganan sa gwardiya. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan og milangyaw siya. So, iyang giparental ang parasan sa mga saop ang iyang yuta. Versikulo 34, sa ating pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa o ang usa ilang gipatay.
ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya, gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Versikulo 37, sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Niingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa diha nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila, ania ang anak sa tag-iya, tana, patyon nato siya og maato na ang parasan. Busa gidakop nila unya og gidakop nila siya unya gidala ngadto sa gawas sa parasan og gipatay ang anak. Versikulo 40, karon inigabot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus sa mga leader sa simbahan. Sila mitubag, sa walay duha-duha patyon niya kadtong mga taong dautan o pasaupan niya ang parasan og laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. So huna-hunaon ninyo ni kining versikulo 41. Kinsa may buot ipasabot ni Jesus? Kining mga tao na miingon, mga Hudiyo miingon, wala sila makasabot nga sila di ay ang gitumong ni Jesus. Mingi sila, kining mga tao na pakyon o ihatag sa uban. Naibalo ba mo? Versikulo 42. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisilikway sa mga magtutukod kay kuno walay kapuslanan. Nahimo hinong bato nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo. O kay bulungan gayud kini. And then verse 43. Og midugang pagsulti si Jesus, busa sultihan ko kamo mga relihiyoso nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga. Imagine giingnan nga kamo kuhaon ang iyang otoridad dinhi og ihatag sa lain. Sumangutana kita unsay nahitabo nila og kinsa may hatagan. Naibalo ba mo nga pagkahuman gisulti ni Jesus, pagkahumag 35, sobra sa 35 katuig, kining templo, kining mga Hudiyo giguba sa Romano AD 70. Nawala sila. Nabungkag ang ilang relihiyon, nabungkag ang ilang country, ang ilang nasyon. Ang uban ni adto sa Europe, sa Persia, adto sa Saudi Arabia, daghan. Apan ang Ginoo adunay plano sa mga Hudiyo. Kay kini sila mga pinili. Ang mga Hudiyo gipabalik sa atong Ginoo 1947 nahimong Israel. Plano na sa Ginoo. Ang mga countries nga naglibot-libot nila wala makagusto. Gustong dauton, gustong siraan ang Israel. Dili nila gusto nga naay Israel. Gusto nilang patyon gubaon ang Israel. Apan dili na pwede. Kaya ang Ginoo adunay plano. Pero gikuha. Miingon si Jesus, kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga. Kinsa man gihatag? Hay maghatag sa mga Kristiyanos nga makahatag og maayong bunga. Tinuod ba kita nga Kristiyanos? Aduna ba'y bunga sa atong kinabuhi? Mag-amping kita nga dili lang pareha sa mga relihiyosong mga tao. Gusto ni Jesus nga adunay pagbago, adunay bunga ang atong kinabuhi. Dili lang maayo sa guha, kundi naa sa kasing-kasing, adunay epekto. Versikulo 45. Nakabati og ang kadagkuan sa mga pare og ang mga parisiyo sa mga sambingan ni Jesus ug nasabtan nila nga
Sila ang gipasabot ni Hesus. Busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Hesus nga usa ka propeta. Unsa may makuha nato sa gitudlo ni Hesus? Si Hesus gatudlo may tungod sa pag-ampo nga dunggon ang iyang pag-ampo kung ang atong sala atong gihatag niya nakapasaylo kita o kita ang atong gihangyo nga sumala sa iyang kabubuton. O dinhi usab atong makita nga gusto sa atong Ginoo nga dili lang kita maayo sa guwa nga siging magsimba or membro sa usa ka relihiyon, kundi gusto niya nga adunay bunga ang atong kasing-kasing. Dili lang pakitang tao. Kini usab leksyon ni kanatong tanan, dili lang sila kundi relevant usab kini kanato karon. Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Tabangi kami nga dili lang kami maayo sa guwa nga pakitang tao, kundi tinuod gyud nga kami nag-alagad kanimo, nga adunay bunga ang among kinabuhi. Kining tanan among gipangayo, nagaampo sa bako nga kung unsay kinsay gasakit karon, panalangina sila Ginoo. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.